Bueno, mahigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Silvia. Kini gibatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan nga atong magtatampo si Silvia. Usahay ba kining kaayo sa tao, usahay maabusahan gyud. Kay do na magoy mga tao nga mopahimo sa higayon. Mao ni akong bana, og kun nganong na problema ko ani, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, eto pa rin ako, nagmamahal lang dapat sa'yo. Day! Bakit nga ba mahal kita? Silvia! Ay, hala dong Timmy, ikaw na? Naabot na ka? Nayo na din atong jukebox. Ayun naman. Bastusan ni Moy. May kinaabot na ka. Nili day. Iyan ni kaluha, iyan ni kaluha. Wow, kaluha. Ha? Naglisod man gani mong inahan sa pagpanganak nimo, kapyorte nimo dakuan, ya may kaluha pa ka. Ako, ano? Kisarya na unta mo. Hal-hal ka lang Timmy. Ikaw ba? Ikaw ba? Joke. Iwa ko malibay sa imong joke. Way lami imong joke, karaan, way lami. Naunsang taon kayo. Maluod ba ka? Anak mo sometimes we need to bend the law, di ba? Mao ba? Mura sa day kag buaya. Buaya day? Sa diyan. Senador ko, Grisma! Dahil nga ako na taday, ha? Ay. Sir, kalungag na ka diya? Hala mo kaon pa di ay ka? Abi na ko di na ka mukaon. Asa pa ita sa ni Moy? Wala ka kaon dito. Siya lang sudan. Pagpili lang. Oo, kinida. Mura ka dungog na ko, anida. Okay, bantay bitaw. Tara kay gutom kay ko. Oh, nga naman na Timmy. Tutok pang kanako. Murag malibat naman ang mata ni mong tinutok nako. Daan na ba ng libat? Kasi may sugutan mo ganda ni mong libat. Ikaw, asawa di ay? Mau di mong na pili, ha? Ulos mo sardinas ta. At least dapat kapilian. Ay, bili order na sardinas. Kaya ilang mo... Pili diha. Asay imo o. Kinibang sardinas nga initlugan o sardinas nga gimiswahan. Bisay! Bisay. Bungot sa ito. Way lame. Dagdimi, nainangita ni mo dong. Imo kuno sing ikagaw. Ay, sprikitek. Sa mata. Ako ay mga lami ano yung mga pauso. Ito nga. Isa na. Wala yun. Namdom lang ko ba? Kuan Isa na. no si tatoy. Uy, huwag ka tatoy. Alam niyo, Johnny? Aw igagaw gyud na nimo. Lako ato nangita nimo. Asa ba tayo? Asa siya day? Tuwa sa sala. Oy, ikaw, Tatoy! Kumusta ka? How are you? How are you? Ikaw, Timmy! So, salamat taon nga nagkita na kita! Kumusta? Kumusta pa ba niyo? Okay lang taon sa papa Ay, daw. no. Kaya gusto ba niya ito? Suruy taon ka ning hamong harianong panimay ikaw, ha? Tinood na nasuroy ko na yung harianong panimay. Kay pagkadako rin yung yuta na yung... Ay! Kabilin taon ni sa among amahan ka. Mabagaw? Dakuha din yung yuta yung tiyo gaw, no? Pila ni ka iktarya gaw? Gamay rin ikaw, hani ka buot sa hektarya? Oo, di nakaabot sa kitarya na eh. Oo, taon ni ka buot mga 9,999. Usan lang kakuan may usa ka square meter para mo sa hektarya. Lagi. Kiningaw, kuhan ba, mangyo ang taon ni mo gaw nga mupuyo sa mili kadiyo siya. ko. Maolay. Puyo kadiyo ka ba? Kadiyo ta kayo. Kadiyo ta yung yuta gawa. Kay wa pa man may kapuyuan ko dili gaw good. Bawa ka nga gika mo sa negros. Daw ko daw mga baka gaw. Naan ka? Total, dako bitaw ng yuta nyo. Bubuit ang baka gaw. Ang karingwa ko yung problema. Kapuyong ganit taglain taon. Pero Gani. ang inyong kuan diha, kuan lang, usa ka square meter lang. Tukod lang mo haligi, padong babaw at may babaw. Biya, sabi. Ika ka na ikaw tawat mo ni. Klaro. Di, ano, gawin? Ikaw igagaw mo kita. Ang sorry. Pagpayag lang mo niya. Subuso ka na. Hindi na napita. Ako na. Pero, why pa kapuyo diha napita? Ako ana lang mo din ha. Okay ra magpayag mo diha. Ha? Okay rin mo gaw? Gutanap yung okay lang. Sige, ano mo niya? Okay. Lamat gaway. Pastansin na may kapuyuan. Asa sawa ni mo? Ha? Asa sawa ni mo? Nasa ilas gawas gaw. Ha? Nasa gawas gaw. Na sila sa gawas? Oo, baca ko mga anak ba? Mo ba? Sige. Okay na gaw? Laos mo dito! Elena ni. Balik mo rin ha? Now, di pumahaw. Pili mo rin! Salamat gaw. Sige, kaon mo.
Ay, wow, mag-iwala. Dahil sabihin na siya nga bulinaw ay. Gawa na hilkadan nyo. Ako sawa, huwa pa kayo. Kapito ni Maray na. Pero mga judges, mga buta. Lumay na ba dun palagot kay mo hilit ha. Day, may buntag na. Day, salay ba? Silvia, di sa live ba laway? Silvia, balikan. Ako igagaw, day. Ako igagaw. Anak tiyo Johnny. So, ang tatay, kay Ibaw, maka, di ba? May buntag dia toy. Ay, may buntag na. Day, ako asawa, day, sa Silvia. Si Brenda. Brenda? O sa ninanay na. Pagka Flores di Mayo. Hilom day, Ay. hanggaw biya ni mo. Agang. Gagang. Si Igaw Timmy, ang iyang asawa, si Brenda Gang. Ako Ah, talaga. ay. Hello, may buntag. Hindi mo na Hi. nailis yung asawa. Di ka. Sige. Ay, binuang niya. Sige. Gaw. Ah, Ya, kau na mo dia. Ay mo kau. sa inyo, hari ba eh? Ako, hari. Wag Ako, gani. minun kay. Pakal mo niya. Ah, Imo anak ka na ako. Ako tadon rin ikaw. Ay, gano'n na kauna. Ah, sige Si ha. John. Biyaan sa tamuha kay napa ko'y buhaton. Dong ikaw na bahala nimo igagaw ha. Okay, darling. Ang igagaw sa kong bana ng hangyo nga ni una sila puyo sa among yuta, magtukod lang kuno sila barong-barong. Pero may gani kay nay bakanting payag katong among gipuy-an sa una. Dito na mo sila gipapuyo. Unya. Kumusta naman imong igagaw dong? Okay na sila atong payag nato dito? Ay, okay naman na, day. Okay na sila taon. Sakto naman taon. Upat naman na sila po. Duka lang na ilangan na. Nga, dako doon sa ilangan na. Kay, ako na, kamagwangan nila. Dako naman. Pila may edad atong bataa dong? Katong ilang kamagwangan? Ang pila kay Ida na to. Wala nang kumuta na. Nga naman ta, day. Kabiya atong bataa mo dagaon no? Ah. Mura mag-champion sa drinking ang eating competition. Kanon ba yung lubot ka dito? Magkatabantayan na ka pa na. Kada ko aglam mo bataa. Buya. Ang usa ka hiwa nga humba ka usara man gi hamos ba? Talaga, day. Nung sa bantayan sa niyo, Ang ang no. Masigutong taon ito, di ba? Kato, karon pa to, nakakaugong ba? Mura biya sa dagaon eh. Kada ko atong hiwa, nya ka usara gi hamos ba? My goodness, how grave eh. Recorded by X Thunder Gaming. Nakita gyud na akong anak sa igagaw sa kumbana nga grabe mo dagkaon. Ang humba ka usa naman gihamos ba. Pero sige na lang lagi kay igagaw lagi sa kumbana. Pero murag masyako kay murag mapusoy may aning dagana. Unya. Uy, tatoy. Sura aning atong kahimtang toy, uy. Wa pa man siya ka magkakitag trabaho. Na magsugod na rabig eskwela ang mga bata. Kay kuan na transfer na naman sila. Unya wa pa man siya kakakitag trabaho, uy. May kupta sa mga igagaw, uy, na magsalilan ta nila. Ang ito bito mo trabaho gang sa siya. Unsa kag maayo dong kanang mananom lang ta diha kuan balagot nun para sa atong pangonsumo lang pa. Oh, sige. Mananong tagang para natin mautan og wa gitay sudan ba. Timi! Hoy, Timi! Matasa, Timi! Uy! Timi! Uy! Jesus, bugo ito. Matasa ka diyot ba? Ano man? Ang imong ikagaw ba sila si Tatoy ug Brenda? Ano man? Nananom sila dong. Nananom sila sa atong yuta. Nga unta, dili man na ila. Badlungat to. Kay basig unsay sang puton anang ilang pagpananom diha. Nayati na gyud ni ini ron. Tingalit nalimot sila nga dili na ilang yuta. Badlungat dayon to. Aw! Gaw. Uy, gaw. Diyan, kaut kag tabay? Ha? Ano migaw? Nasa siling hanggaw. Ganahan ka? Tinga ang gaw. Ida. Marakot. Mau ba? Mau ba? Marakot sa mo ra ba gaw mga utanon na ba? Silinghang. Ganahan ka gaw? Siling ang gaw. Bida sila. Lagi gaw, sige lang gaw. Mau ba? Nakasabot mi gaw. Ay kabalaka, nagpahawa na mo diri. Mainyor gyapon niya gaw. Di ba? Mau ba? Uy, siyempre. Basta mo buhat mong langob na siya. Bida sa gaw. Hindi, yung buhat lang guys. Waiting naman among kamagwangan gaw. Waiting na. Trabaho na ni. Ah. Oo. Change please na mi. Sige gaw. Sige. Pagtanong mo siling ang gaw. Unsa? Dahil mananom lagi taon sila para ilang konsumo ba taon kay ay lagi tanong ko no tanon so may lang ko no kakaon taon sila o wa sila sudan makakuha taon sila silang gitanom
Unya ila din ang yuta di ay. Unya gawas pa sa dananghi di ay sila. Sarti lang na de. Ay bawang ko anang agaw nga. Inaana gina siya. Nga kung pahawa ko sila, mo isulti niya. Sibat sila, okay na ko no. Para ato lang hapon ko no ato ang yuta. Hasta na ilang kita no, matuan na na. Unsa? Mao nga, just relax, okay? Unya nang labay na sa pabila ka tuig, ako nabalitaan nga nakalarga na day ang ilang anak sa igagaw sa kumbana ug mo'y ako nahibaw-an nga naka-abroad nas gawas. Unya, Oh, unsa? mao na dong. Maayo naman nilang pagkabutang di ay kay naka-abroad naman ang ilang anak nga kamagwangan. Oh, mayo nun. Unya, wasli pa nang mubalhin. Mupalit sila ilang yuta di ay. Oh, ba si palisa din sila luta ubay eh. Kung nagtrabaho naman nilang anak, diba? Mao gani, klaruhan na sila ba kay murag tan-aw na ko anak nila no murag gustong mo padigo padunot diha. Uy, murag kasing. Pwede ko pa durot. Kanang mo paugat pa. Ah, di Kasing ba? kanya. Gahi pa sa nang gahi ng mga tawhana diha. Ang probida. Gahi man sa unsa. Ay, ikaw, no? Hilig yung kay kagahi. Sabo ang naman sagdi. Pero di na mo ibot ako ipasabot ay parawa Unsa ka. man unsa man gusto. Unsa man gusto kay gahi kayo, ha? Hanggang mo Sa ikatimi kota na. balik-balik la baning kagwang. Uy, kailan mo ikaistorya. Uy, puro gibugal imo ha. Ay lang dahil Silvia, mo din na ibig gana kay kagahi. Diba? Oh, kay maugdas tas imo sa pagpagahi ng imo. Di na parehas uban, nga singkahan lang mugahi dayon. Kanang imo mabaw ko tag gahi pang ubo na ko ana. Oy, makiling mo ni anhing ko yung gilin mo. Nga, Concentrate pa pilit. mo na diha ipilit na lang ng imo diha. Ganun na abot pa talang mahina, oy! Ambutan nimo kay paraw ka man. Uy, simiyot man ang akong ikasugat. Hala ko gihan na tawhana uy. Dipasan man lang ang usa ka sakong simento. Ay, premiyot! Ay, mali-mali, oops. Biliban ako nimong kugihana man nimo oy. Asa man na ihatod kanong gipasan pa man na nimo ang tawad? Ay, dili mong kung kasuod ang sakinan, mao nga. Ako lang yung hinihinay pasaan. Asa man na nimo ihatod oy? Dito ko sa inyo, ha? Sayangan, amo ah. Nag-order na may ana nga wa man may mag-order. Ay, katong karaang bahay ba? Katong payagali. Ah, dito day naspayag. Oh, kaysa mali nagpuyo dito. Dili day ka mo. Inyo magkaro. Ay dili oy, igagaw tong timi ang namuyo dito. Aw, dili ka mo namuyo dito. Ay dili pre uy. Sige, Maria. Okay. Ako siling hatod bukas. Ah, sige, sige, pre. Sige, Maria. Tulit sulong sa ko. Sige pre. Yamat gud. Nagpatrabaho day sila sa bahay. Ilang gipausap ang bahay. Hala, nanangid ba ka sila anak ang timi? Recorded by X Thunder Gaming. Dong, timi. Ah, eh, naso ka? Dong, Ano ka mura kagi? Gukot sa iyong batakal? adto nga imong bahay. Adto imong bahay ba? Nga naman to. Gusto bahay nga di. Ang gusto bahay. Ay, dili kini mo ibot ako ipasabot. Oy, katong karara tong bahay subos magatong payag. Tigpuyan lang agaw tatay. Oh, Kaya naman. nasugatan na ko ganina si Parimiyot. Nagpasan usa ka sakong semento ug adto ihatod sa bahay nato nga gipuy-an sa imong ikagaw karon. Niya akong sa lagi labo tao na ko are. Loy, wa ka kasabot, kabugo sa di mo oy. Sa magtaro ay kung gingdal lagi tao bugoy. Kaya kung law di tao ko pala duwit ako sa una. Adto atong imong ikagaw kay murag gipausab dilang atong payag ilang gipatrabaho. O may noon. Oh, sabi lang kamayo ana. Imo nang bay og yuta nya nanangid sila nimo na lang gibuhat kay pausab. Ha? Nanangid ba sila nimo ana? Wala. Wala. Maom day na, wala man di ay. Pues dili na maayo timi ha. Akong sabutan ng mga tawhana murag di na gina mamahawa diha. Adto ingna nga naa sila kwarta kay abroad naman ilang anak, papangitaa sila gyuta og bay kag gamiton na nato dihang payag. Ingna gid ha. Go! Ikaw din eh. Uy, gaw. Hey. Nagbuwag lagi bundos anay, ha? Ikaw, gaw. Usaw din sa bahay, gaw, ha? Ay, black ka. Good sa good. Kasi nga ang gaw. Napagaw. Naan sila yung ganahan ka? Kaya kung bali na migaw, imo rin yung bahay ni imuha na ni. Wala rin yun, wala rin yun. Hello, good. Mayuhan mo ate ko, mayuhan mo. Bigyan sa din mo. Yan, sus. Mau magaw ako na nga po ni gaw, no? Muha na. Di ba, day? Brinda, balhin ta, day? Oh, mao gyud. Bali naman mi dinhi oy. Di naman mi magdugay. Oo, sana nga. Tuo man ka oy. Mugasto ka sila diha og mo na ilang plano nga mopalhin sila. Ayaw, ikaw ba? Ikaw ra gid himong buang timi. Day, ay sabi kita na taon. Unsang taon ko, eh? Dili manggul ka klaro na anak nga murag ila kang giilad ana. Klaruhan na sila. Pabalhinan na sila.
Kanang ilang gigasto para sa bay, ilang tanang gigamit para sa ilang balhinan. Pero kay wa may plano nga mo palhin, ang atong bay mo ilang gipausab, gipatrabaho. Kay gusto nila nga ana ra gyud na sila mopuyo. Papahuwaon na sila ho, inglang gamito na tong yuta. Inglang kita sila. Kung dili ka gusto nga kita mo ay mabungtag timi. Day! Mao ni among problema kay maglisod ang akong bana pagpapahawa sa iyang igagaw kay maikog man siya. Unsay imong buhaton? Prangkahan namo? Ang ako og magkagubot unya ba? Unsay imong buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasaltihon? Sylvia. Ate Pres! Okay, ang sender na to karon adlaw. Sinay Silvia, Ate Pres. Sinay Singan? Silvia. Silvia. Problema ni Silvia, Ate Pres. Kaya na igagaw taon sila si Tatoy pangan ba? Tatoy niya igagaw teaming ngayong ba na karon hangyo nga dako-dako man sila kuan yuta wa kabot sa hektarya, Ate Pres, pero kuan 9,999 square meters. Usad lang ka square meters mahimo na sa hektarya. Wa gyud dinon kabot. Mao nang didto puyo taon sa teaming hangyo nga mao na ana. Hangtod nga nakagraduate ang anak ni Timmy, nakapabuhat og balay. Gipa, ayo ang balay kitong karaan nila. Nagit sila mamahawa siguro, Ate Pres. Pasaligan man. Oh, Kay bawa no inyuhan naman. Pero ang asawa sang ni Timmy, may sa mubawa naman din eh. Inipahawa naman din eh. Basta pagkakuha, mubawa naman din eh. Oh, mubawa naman din eh. Ya kini kon inyuhan na ni. Nyuhar man eh. Yung mga tanong. Pwede may mahangol ani. Oh, mao na marag ginana istorya. Karon nagisod sila pahawa, Ate Pres. Dako naman. Dako naman. Unsay dako na? Yung balay. Ang ilang balay, kipadako na. Gipadakaan. Magiging mo hawa. Oh, Wala. ginawa mga hawa, Ati Pres. Saan mo lang ani ron? Sura, no? Ligi. Mao ginigingon sa mga abogado at mga Abogado, Ati Pres. kinahanglan na Mao na abogado. akong problema kay liso na kay may papahawa sa akin yang igagaw, maikog man siya. Unsa man among buhaton ani prangkahan ka namo ako adto mo abogado day Silvia. Abogado ra gyud makakuha na ni Silvia kay kana siya ang naani mo titulo tanan naan nyo mahawa gyud na sila. Bayran lang na ninyo silang gasto pero kana kay wa man na sila moingon nga magpadako na sila sa bahay nila kay ilang hangyo gamay ra yun niya pilar ngon mikbuok gaw gamay ra man mi upat ra man mi kabuok mao na ilang sulti, Ate Pres. Upat ra kuno sila kabuok kunya hanton nga nakatrabaho yang anak maayo na naka-abroad gapabuhat og balay nga dako din ha sa yuta Mura na. nilang Silvia og Timmy. Mao na problema nimo Baitem. Kana matubito sa abogado kung do na gali kay property ayaw jud patukuri kay Correct. maglisod na gyud kag papahawa. Tinuod na. Oh. Tinuod yun na. Tinuod yun na. Kung doon na mo dako nga yuta, ayaw niyo patukuri og kuan unya. Kuana ka kurala. Kurala siya. Sa line. O aroy makasud. Kuralaw niya kay para do na may katarungan nga inyohang kuanan sa Kung kuralaw ni good gulyat, way makasud ito. Di ba kuralaw ni mo? Ano nyo og trespassing ang makasuot Mauna. sa inyohang properties. Mo Kaya na. doon na nagmakabayan ng inyong yuta, liso na ba na papahawa uban nga binadugay na? Okay, og kuralon natin Pres, og kuralon di pag yun sila makasuot. Dili, good. Mo trespassing. Na may kuan kural. Oh. Unsa ni trespassing Don Pedro unsa ni sabotan na do? Mulabang skural. Labas ko lang. Oh. Aw na Wala bang sa utlanan? Nako magpaspasan kahoy trespassing ko. Unsa? Kanang- kahoy oh, kanang magpasa og kahoy ba? Pasad speaker. Ipasad eh. Nainumdum ko sa buhay pa to si Dr. Rosa Rosso. Doon ay nagpatambak niya nga. Nipuyo sila sa yuta, nandan sa mga lubi, mga unsa pa diha. Kaya papawan na sila tagiya. Karon. Ni insistent sila nga magparipan sa mga tinanom, mga dagang ay mga lubi. Kaya di nila man sila kasanggi. Di mo buwan ng tagiya. Nangubot di sila mulakaw. Ang tambag ni Dr. Rosa Rosso nga. Nganong nananuman mo, nganong na nagpundarma mo diha, nga dili man na inyong yuta, wa gud mo'y dag-anan. Ah. So kanina sila nga nagpadako sila ng bahay, wa gud sila dag-anan. Ah. Pwede na pawaon. May naganan. Kanya kuya sa Rabanadong kay dahil nagtabo dito sa Mindanao ba nga iyang gilungguan og liog ang iyang suon makato sila uron sa to Ang sila. iya sa yuta. Murag nagilog sila sa yuta. Galinunggo ay liog. May Lisod numdum. May numdum ko ano nag-host ko sa lugar dito sa Camotes, di ko konsulti ko sa barangaya. Pagsakay na ko sa scrap, ningnan ko sa kuwan na, di nagkikan ko dito, nag-host ko sa mauling nga barangay. Ha? Huwag ako yawi. Nga naman siya nga, huwag mo na habal-habal mo so, di halabin akong gabi eh. Huwag may illegal yung pista kong way patay. Oh. Di ba? Pag ato mo daghang gipatay ba? Ito pa, ha? Nakapatay. Ako, hapit ko mamatay.
Wa madayon og kamatay. Ikaw, hapit ko, tay, pero doon lagi kay gipatay. Wa hapit ko madayon. Ay, Pero wa pero wa madayon. Ano naman? Sakto na kita ko mama. Balik ta. Kanang na ang siya nga kana ba ilang pista dihang magbarangaya way alegri kung dili kung way mamatay mutta pagbalik ko sunod kay invite man sa coronation night ingon dito nga kadto ding sa una nagpatay yuta day kuno to Yuta lagi. managparinter na day kuno to away sa yuta kuno gingon ni Dr. Rosaroso nga magkinaay mo na yuta 20 ka tuig 30 ka tuig di pa mo man mamatay na lang mo Tinood bitaw. oh manay po karon Karon. ari ka dire sa Mateo 7 verse 26 gingon diri ayo apan ang tanan nga kung gisulti og dili mo tuman niini mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod siyang balay diha sa balas sa diyang mibundak ang ulan og mibaha ug ang hangin mihapak og may kusok-kuso ni atong balaya natumbak ni og nagunob. Kani ang nibasa ito yun nako tungod kay mao ni mitabo si mong bahay diha nga gitukod agaw. Oh, agaw ning zinder. Di man gud na mo yuta diha. Og pananglitan og ripanan mo. Oh, mula ka jud mo pugos. Og di mo maripan kay karipan. Magmanto mo bugaro mo ra gid salida kanan kay dili mo lang yuta. Pwede magmoingon ni tagis yuta. Asahan niyo ning balay dada. Bali na. Sa man eh. Bali na. Noon sana siya. Mao na akong giingon nimo nga gilunggo as liog, mura lang gilunggo. Adi ko mo tanaw. Ikaw tanaw. Gilingon. Amano sa away sa yuta. Oh. Bilungguan sa haliong. Ay, pahigdan lungguan, mura lang gwa oy. Grabe kayo. Sanggot. Sakto niya itong di mo ng kugulyan. Ano, yun, Ako naman gipisilit-pisilit ang liog. Salamat ka natin ito naman, no? Kung ako ay puzzle, Tihon.